Kapuya, lakaw eh. Wa na kita lang pamaagi ani. Wa mong kwarta. Sus paita. Wa gyud mo isod ang bulsa. Unya gusto ta mo kaon kay grabe na kagutom. Kuwi kapalit. Mayo ani, wa na laing adiya. Mungadto ko sa tindahan. Mga tangko sa mga tao. Ug kinsang mga tawhana ang mupalit. Bisig mabata, matibuwang, mabatanon, unsa pa diya, mabaybayg lalaki. Basta nalay mo palit, inikalipat. Mo diskarte ko para makakwarta ko. Dayon, makakaon sa ko. Kaya putinan ko tuma. Mulahos ko dito sa tindahan ron. Kaya kanang tindahan, nilinme. Sikat-sikat pa na diya. Daghan kayo ang mugduol ang mga tao nga mupalit tungod sa kabrato sa iyang nga tinda. Mauni akong buhaton. Diskarte, binautokan ko, bisig gutom kayo. Mulahos ako sa tindahan. Ito ang mayat eh. Duduol ako sa tindahan. Ay, salamat! Hey! Matambal na yun akong kagutom. Natagak ni. Gikan siguro ni Diha. Pinalit ni sa mga tao nga niduol ang tindahan na ilan din me. Sulbad yun ang akong problema sa kagutom sa akong tiyan. Bahalag hilaw. Lami masaning kanon. Paborito na ko. Nagkita rin ko ta. Bahala ka sa mga dawana na malit na tuto sa tindahan mo itong pati sa baa. Maunon ko ni. Mulahot ko dito sa tindahan. Ay, salamat. Paita pa rin sige ng tag-inom o tubig eh. Huwag na natin kaong-kaong na ni. Paita Palit sa dito be. O palit dito noodles o kanang sardinas o ginamos o pan. May kinakahuna-una kang pakaon ako no. Oh. Sige akong inom og tubig dire. Oh, kwarta o. Palit dito ha. Pagdali. Kanang isa. Kapag ba adto man paabot sa kuan na ba? Paabot sa kuan niya. Layo-layo ra ba to na tindahan? Nya. Kay tag 5 drug G's lang be para paano guys kini ba? Hala, magay pa ka nga na sukli. Sus kapoy kay paabot. Uy, Sakta. Ay na nga kay para bitso na lang. Hugda naman sa dali mo oh. Daka na. 5 ra pag yun. Pagdali, wala lang ay. Samling pataan, magpasusul pa dito 5. Makakaon na yung tarong nga sudan ron. Pero ginamos ang pagipod. Ma, Oh, balik ka. kanang asa kita na tindahan kay nakalimot ko. Unsa ni siya? Ato sa tindahan ni Rapido kay siya ba sikat ng tindahan diri ron. Oh, Ang ka, pagdali ah. Yes! Hasinso na jud maayo akong pagpaninda. May mga sanina, mga kuan purol, mga bread nga busluton. Na ang luyo na ko, na mga sari-sari. Kung na mo palit dire, ako may unang hatag katong bread nga busluton. Sus, mauni gini tindahan na. Grabe gini sikatan ng tindahan na. No? Daghan kay mga baligya na sa sulod. Kompleto. Karon, mauni ako muna ganiha. Nagpasalamat ko nga natagak ang nipalit aning pansikanton. Haron makakaon ko tambalan ng kagutom sa kong tiyan. Nya karon ang akong pamaagi kung naay mo palitron diri sikat-sikat man tindahan na. Sakto kayo. Mag-atang ko kay ug malipat sila. Ug dili na kukuhaon ilang kwarta, ako'y mudawat sa sukli. Inigtunol sa tindiro. Kay kanang tindiro, ngahinganlan og rapido. Danghagon masa kuno nagamay. Mauni akong pagkabuhaton ron. Mag-atang lang ko kung naay mo palit, magpaabot ko kay sayo pa man. Sakto. Kung ginahinay kong kaon aning ako ang napunitan dito sa may buntod sa kasagbutan. Salamat kayo kay inyo kong gibinlan na tambalan ng kagutom sa kong tiyan. Sarap. Wait na guro ko. Sikat dyan ang tindahanan ni Rapido ba kaya may gastambay oh. Adtuon ako be. Ayo. Nay tao dari ah. Naaray, sampita lang. Ayo. Oh, siya to. Kanang palit ko kanang
kanang cup noodles, sardinas, o pan. Ara akong bayad. Unsa to? Unsa? Cup noodles, pan, o kanang sardinas. Oh. Kaya nagkuha sa kong kwarta diri no. Masangil magka. Mo din tanaw ka nako. Ay ko pasangin limam. Boss, mana na akong gipalit dira katong ginamos, pan, o sardinas. Oh, kompleto naman, ma'am. Kanang boss, naa may CCTV diri. Oh, naabiya, ma'am. Ay kanang ma'am. Di arabit ang usa ka ribo mo ma'am. Yes da prank. Bra, ganiha nagipangutana ti kag ikaw ba ni kuha ni deny ka. Prank ka man gusto ma'am. Bra, ikaw di kawapan diri ha. Dili lagi ma'am. Ginawat mo na nimo no. Dili lagi na. Kawatan. Dili lagi na. Dili ko kawatan ma'am. Prank ra man gusto nga ko ma'am. Kanang nangawa ang mga kuan di inipalit diri sa mga tindira di anya. Sige kag standby diri kay abi kay sikat ni nagtindahan. No. Ay, prank pa na mo diri, prank.